Aniya ta karon sa Barangay Udlot, Bugos City. Kini nga itong nakitang tent, duha ka classroom ang nagklase. Nining tent nga gisit up sa ground. Duha ka section sa grade 11 ang naadiri karon na klase. Og ang grade 12 naadiri sa may covered court. Ang Barangay Udlot usa ni pinakaduol sa epicenter panahon sa pagtayog sa kusog nga linog dinhi sa norte. Karon ang ikaduhang adlaw gikan sa pagsugod sa klase. Waig bali sa mga estudyante ang kainit ug ang kalimuot. Ang importante nga makaeskwela. 8 na kabuan ang milabay sukad sa nahitabong paglinog dinhi sa norte ug hangtod karon wala pay classroom nga magamit tungod sa dakong pinsala sa mga school buildings dinhi sa norte. Kung mogawas ta diri sa tent, diri dapita sa likod, naa po diri nagklase ang grade 12. Sa akong naobserbaran, arang-arang og jutay ning grade 12 kay naa sa covered court. Nya ang kini duha ka section sa grade 11 mao ina diri sa tent nga medyo init gid siya. Grade 12 tanan. Ang ubang klase naa diri gihimo sa covered court sa Barangay Udlot, Bugos City. Grade 12 ni ang naa diri nga nagklase karon. Ang Barangay Udlot usa sa hilira sa mga pinakaduol nga barangay sa epicenter. Usa kini sa napuruhan panahon sa pagtayog sa linog miaging tuig dinhi sa norte sa Cebu. Gikan diri sa Barangay Udlot, Bugos City, ako si Rico Regista alang sa balita on the dot.